Ingon, duha ko nung ka-ice cream mong gihurot. Tagpila ra day mo? Ha? Ha? Okay. Hurot na. Unsa na pe? Unsa na? Ha? Pangagda? Ha? Akyat, inikat yun ay kakaon o kuhan. Unsa nagkaon mo pe? Bubble gum. Niko. Ha? Di pwede ang kaon ng bata ni mga kiat kay matun. Di pwede be. Ano naman? Kay matun niyo, kuha sa kinain, masud na, di na makuha eh. Di na makuha sa pagkuha ni. Pwede raman ako, kulkugog-tukog. Ha? Dili pwede bata na. Ay, kusog. Hinahinay lang. Ay, lutosa. Kusog ko sa blakaw naman yung kakani. Ay, may gara. Paspas na kayo kung dyan. Ay, hinay lang. Bullshit. Mga kakiat, manya ko ikaw ang mga kakiat. Bubblegum pero hindi pwede bata. Okay. So, ikan bata na. So, kinain, di na makuha. Okay. Ano naman? Hindi na makuha. Kadaot man na siya batang bubblegum. Makadaot na. Dili! Kadako na ni mo, palitan ti kandagan bubblegum. Dili ka, ni siya, Ha, dagan kayong bubblegum ha. Mga trabaho bago, kadako. Hindi ka dako-dako mo. Matrabaho ka ba? Katong press ka, Kuya Junjun ba? Ingato na siya, trabaho na. Ay uyab. Siya na uyab. Kuya Junjun. Pero babae lang ko, kailangan pa kung lalaki. Nakinanglan baka maglalaki. Lalaki na mag-uyab. Kadako. Kadako na ko pa make-up ko. Kadako na ko ma-make-up ko. Nika. Dako na ko. Ay, hinay lang. Ay, gidulit mo na. Dapat mo. Klaro. Ay, gidulit mo na. Usa man Korean eh. Usa Korean eh. Bubblegum. Dili, yellow. Ay, puti ka. Lemon puti. Ano yung puti? Uy, namay, naipit. Ano, uy? Unsa? Naraan, naipit na. Kita ka rin mga kamunggay, naipit. Naikota kamunggay. Naikota kamunggay. Naipit, naikutan. Namay, malalap na gamay yun. Ikaw, mangman. Nakoy mananap gamay mga kaya. Unsa na mananap? Uy. Suko ng iro. Para bida. Para bida. Si para bida. Para bida. Ay, motor. Ako kasakit ako magtitin. Nansa ka ba? Dudong katawa. Nansa ka ba? Nansa ka ba? Ha? Yung awas, kamong kaya na viral lima. Butok, mga kasiat. Yung awas, kamong kayo. Mariana. Mariana. Bawal ka mo. Balay, labay na. Lainsat. Nagkan kasi bubblegum. Usa ka kilo. Unsa pila be? Awa, ata pakita ng color na. Piras na. Yellow sa. Usap na siya ang color. Yellow. Usa.